Mayong gabi, kanatong tanan maigsoon, hinaot pang karong kahigayuna, andam na ta sa atong pagpaminaw sa pulong sa Dios, iandam ang atong kasing-kasing. Akong giawhag ang tanan atong pag-ablihon ng atong mga balang kasulatan sa Proverbio 16, versikulo 4, unya ngadto ta sa versikulo 7 o ngadto sa 9. Nagaingon maigsoon. Ang mga laraw sa kasing-kasing iya sa tao, apan ang tubag sa dila gikan kang Jehova. Ang tanang mga dalan sa tao mahinlo sa iyang kaugalingong mga mata. Apan si Jehova nagatimbang sa mga espiritu. Itugyan ang imong mga buhat ngadto kang Jehova ug ang imong mga tuyo mamalig-on. Gihimo ni Jehova ang tanang butang alang sa iyang kaugalingong tuyo. Oo, bisan ang dautan alang sa adlaw nga dautan. Versikulo 7 ngadto 9. Kung ang mga dalan sa usa ka tawo magapahimuot kang Jehova, iyang pagahimuon bisan ng iyang mga kaaway nga makigdaiton uban kaniya. Maayo pa ang diyutay uban ang pagkamatarong kaysa mga dagkong abot nga uban ang pagkadili matarong. Ang kasing-kasing sa tawo magalalang sa iyang dalan, apan si Jehova nagamando sa iyang mga lakan. Kining atong gibasang bersikulo mga igsoon, ako kining giuluhan, kinabuhing takos ipinganabuhi. Kinabuhing takos ipanginabuhi. Magampo kita mga igsoon. Dalaygo namong amahan, salamat nga ikaw gyud nagahatag og kinabuhi nga takos ipanginabuhi sa imong mga katawhan. Hinaot pa nga imo kining alam, ipasabot kanamo, ipakita kanamo og unsa ning kinabuhia nganong takos kining ipanginabuhi. Hinaot pa nga balang espiritu mo ay maghatag kanamo og pagsabot sa imong mga espiritong mga pulong. Kining among pag-ampo di lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. So unsa may kinabuhing takos ipanginabuhi na igsoon? Mao kini ang kinabuhing nakaila og kinsa ang nagkupot niini. Kung kinsay may gahom niini. Sumala sa giingon sa Galacia 2:20 kung atong pagabasahon, nagaingon may igsoon. Ilansang ako sa krus uban kang Kristo. Dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo ang nabuhi sulod kanako. O ang kinabuhi nga karon akong gikinabuhi sa lawas, akong gikinabuhi pinaagi sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma kanako og mitugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Subusa kining atong kinabuhi na kita tinuod nga magtotoo Kristohanon, kita gitubos ni Kristo sumala sa Galacia 2:20, pili na ato kining atong kinabuhi. Apan ang ato mao kining lawas. Kining lawas nga kinahanglan ato kining ipanginabuhi pinaagi sa pagtuo ngadto kang Kristo nga nagmahal kanato ug nagtubos kanato. So kining atong kinabuhi karon mao kini ang takos ipanginabuhi. Kinabuhing luwas nun. Usa kung kining kinabuhian nga giluwas na sa Ginoo ug ang atong lawas karon atong ipanginabuhi pinaagi sa pagtuo kang Kristo, mao kini ang angay natong itugyan ngadto sa Dios. Itugyan ngadto sa Dios kay iya na kini. Kung kini atong itugyan naagyud kanato ang kadaugan nining kinabuhi sa kalibutan. So unsaon man nato ni itugyan sa atong teksto nga atong nabasa, nagtudlo ni kanato og tulo ka pamaagi kung saan nato pagtugyan nining kinabuhian. Primero, atong basahon ang versikulo 2, sa 1 ngadto sa 2 sa atong teksto, og atong basahon usab ang versikulo 7 og versikulo 9. Atong basahon primero ang versikulo 1 ngadto sa 2. Nag-ingon, ang mga laraw sa kasing-kasing iya sa tao, apan ang tubag sa dila gikan kang Jehova. Ang tanang mga dalan sa tao mahinlo sa iyang kaugalingong mga mata. Apan
Si Jehovah nagatimbang sa mga espiritu. Versikulo 7 nagaingon, kung ang mga dalan sa usa ka tawo makapahimuot kang Jehovah, iyang pagahimuon bisan ng iyang mga kaaway nga makigdaiton uban kaniya. Versikulo 9 nagaingon, ang kasing-kasing sa tawo magalalang sa iyang dalan, apan si Jehovah nagamando sa iyang mga lakang. So makita nato kining atong kasing-kasing kinahanglan natong itugyan kay sa atong kasing-kasing naa ang laraw ug naa sab ang dalan natong pagabuhaton. So tanaw nato ang bersikulo 1, ang imong laraw, ang imong mga laraw itul-id sa Ginoo kung imong itugyan ang imong kasing-kasing sa Dios. Tanawa bersikulo 1, ang mga laraw sa kasing-kasing iya sa tao. Apan ang tubag sa dila gikan kang Jehovah. So makita nato nga ang laraw nato magikan sa atong kasing-kasing o bisan pa sa atong kasing-kasing nga madauton mga atong kasing-kasing libungan apan kini itul-id gyud sa Ginoo. So pinaagi sa atong tugyan sa atong kasing-kasing, ang Ginoo mo'y magtul-id sa dalan o sa laraw sa atong kasing-kasing, kakasagaran ng atong kasing-kasing malimbungon. Apan ang Ginoo maoy mutubag niini aron dadunta sa maayo. So unsay alang angay natong pagabuhaton atong itugyan atong kasing-kasing aron ang laraw niini ang Ginoo mo'y maghimo, may magtul-id niini alang sa kayuhan. Ikaduha, sa bersikulo 2 nagaingon, ang tanang mga dalan sa tao mahinlo sa iyang kaugalingong mga mata, apan si Jehovah nagatimbang sa mga espiritu. Bisan pa ang atong dalan nga gikan sa atong kasing-kasing sa atong panlantaw igo, tulid, mahinlo, apan di man ni dili ta pasagdan sa Dios kay tungod ang Dios may magatimbang sa atong mga espiritu, siya may magtulid, siya magtudlo sa atong laraw, atong dalan sa atong kasing-kasing. Versikulo 7 nag-ingon, kung ang mga dalan sa usa ka tawo makapahimuot kang Jehovah, kung kintahay ang atong dalan, ang atong plano makapahimuot kang Jehovah, iyang paghimuon bisan ng iyang mga kaaway na makigdaiton uban kaniya. Versikulo 9, ang kasing-kasing sa tao magalalang sa iyang dalan, apan si Jehovah nagamando sa iyang mga lakang. So makita nato kung atong itugyan ang atong kasing-kasing, tul-iron sa Ginoo ang atong laraw o gadunta sa maayong dalan, sa maayong resulta sa atong kinabuhi. Sa tao makaingon ta nga ang atong mga dalan, ang atong plano mahinlo o maayo, apan ang Ginoo maoy magtimbang niini. Iyang tan-awon nga kini masubay gyud diha sa iyang kabubuton. Apan kung ang atong dalan uyon sa iyang kabubuton, ang Ginoo gyud unsa may tabo, ang Ginoo mahimuot niya na og iyang pagkabuhaton ang alang sa atong kayuhan. So ang kinabuhi nga angay natong ipanginabuhi mga igsuon, primero ato kiniitugyan sa Dios ang unsa ang atong kasing-kasing. Ikaduha, dili lang kasing-kasing nga atong itugyan sa Dios, kundi nagaingon sa bersikulo 3 ug 8, itugyan ang atong buhat sa kinabuhi alang sa Ginoo. Tanawa sa bersikulo 3, itugyan ang imong mga buhat ngadto kang Jehova ug ang imong mga tuyo mamalig-on. Mao ni primero, itugyan kuno atong buhat ngadto sa Ginoo aron ang Ginoo maoy magtul-id ini og mauni ang magmalig-on kanato. So ang imong mga tuyo mamalig-on kung ato kining itugyan sa Dios. Bisan pag walay abot o bisan pag way resulta, way bunga ang atong mga buhat sa kinabuhi apan ato kining gitugyan sa Ginoo, bisan pag way ganansya, may sigurado ta na kining atong katuyuan mamalig-on. Kay tungod bersikulo 8 nag-ingon, maayo pa ang diutay uban ang pagkamatarong kaysa mga dagkong abot kauban ang pagka dili matarong. So tanawa,
kung atong itugyan ang atong buhat sa kinabuhi alang ngadto sa Dios, bisan pagway ganansya, bisan pagway abot ang ang atong mga binuhatan, bisan pagjutay ra nagiingon, itugyan mo ang iyong buhat sa Ginoo kay bisan pa og gamay basta kay gikan sa pagkamatarong mas maayo kaysa dagko nga gikan sa way maayo, di ba? Aron mo tay pagbasol sa mahimong resulta sa atong mga buhat, sa atong pagpangga sa atong mga anak, pagdala kanila ngadto sa tiilan ni Kristo, atong mga amigo, atong dagkon sila sa maayo sa trabaho nato, himuon nato ang atong pagka binuutan bisag way naglantaw apan wa kita tagae og kining promotion, nagiingon basta at yan sa Ginoo mas maayo pang jutay ra ang atong maabot naggikan sa pagkamatarong kaysa dagko apan gikan sa nilimbong. Busa ikalipay nato ang atong kinabuhi nga atong gitugyan ang tanan natong kasing-kasing o ang atong buhat bisa paggamay abot mamalig-og gyud na kay ang Ginoo nahimuot niya na. Ikatlo, kung sa may kinabuhing takos ipanginabuhi, kinahanglan kinabuhing atong itugyan ang atong kasing-kasing, itugyan ang atong mga buhat, ug ikatulo, itugyan ang atong kabubuton ngadto sa Dios, ang atong will, ang atong kabubuton. Bersikulo 4 sa atong teksto, gihimo ni Jehova ang tanang butang alang sa iyang kaugalingong tuyo. Bisan ang dautan alang sa adlaw nga dautan. Mga igsoon pagkanindot niini. Ang atong kabubuton, atong itugyan ngadto sa Dios. Sumala sa iyang gisulti sa bersikulo 4, gihimo tanang butang alang sa iyang kaugalingong tuyo. Naay katuyuan ng Ginoo sa atong kinabuhi bisan pag unsay atong ginabuhat nga kini atong gitugyan ng atong kasing-kasing, atong gitugyan ng atong mga buhat nga igsuon, ang atong kabubuton itugyan nagyod ang plano sa Ginoo. Kung atong basahon ang Roma 8:28 ngadto 29, nagaingon, kita nasayo nga diha sa matag usa ka butang. Matag usa ka butang ha? Matag usa ka butang. Ang Dios nagabuhat og maayo. Uban kanila nga mga nahigugma kaniya og mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Dunay katuyuan sa tanang butang nga nahitabo kanato nga atong gitugyan ang atong kasing-kasing, gitugyan ang atong mga buhat o gitugyan ang atong kabubuton bisan pag unsa mga butang kauban ang Dios nga nagalihok niini sumala sa iyang katuyuan sa atong kinabuhi nga mga nagmahal kaniya. Unsa may katuyuan sa Dios nato ingon nga mga Kristohano? 29, kay sila nga mga giilan niyang daan gikabutan, tanawa, dunay katuyuan ang Ginoo, gikabutan niya usab niyang daan nga mahisama sila sa dagway sa iyang anak aron kini siya mahimong maoy panganay sa daghang mga pagsuon. Unsay katuyuan sa Dios nato na iyang mga gihigugma o kita nga nahigugma kaniya sa tanang butang kauban ang Dios nagalihok alang sa iyang katuyuan nga kita nga iyang mga tinubos mahimong samo sa dagway sa iyang anak nga si Jesucristo. Tubusan may unsa may atong nagangatan nining kinabuhi nga atong gitugyan ang atong kasing-kasing, gitugyan ang atong mga buhat o gitugyan ang atong kabubuton mo igsoon alang tanan sa kayon bisan pag unsa ka dautan ang panghitabo, bisan pag way ganansya, wa tay kita, wa tay profit sa atong gibuhat apan gitugyan kini nato kay sa Dios. Ang katuyuan sa Dios mao lang gihapon ang mahitabo sa atong kasing-kasing. Sama ni Kristo, si Jesucristo gitugyan ang iyang kinabuhi ngadto sa amahan bisan pa ngadto sa kamatayon sa krus, sa kapildihan sa ingon sa hunahon sa tao, kapildihan kay mamatay siya apan gibuhati kini alang sa katuyuan nga daghang mga tawo makasasala maluwas pinaagi sa iyang kamatayon sa krus. Ug kita mao kana ang nakadawat, kita mo'y nakatagamtam
niyang buhat ni Kristo nga iyang gitugyan ang iyang kabubuton nga tusutan. Ug tungod ni ana sa atong pagsalig kaniya, atong natagangtam ang maong buhat ni Kristo. Kita maoy ganansya sa atong Ginoo. Busa kita usab nga mga Kristohanon, kinahanglan magtugyan ta sa atong mga kinabuhi alang sa katuyuan samahan. Unsa may katuyuan samahan? Nagaingon si Kristo sa Mateo 28 nga 19-20, panglakaw kamo ug isangyaw ang may balita, himo ang mga tinud-an ang tanang mga tawo anaa sa tanang dapit og sila pagabautismohan og sila itigumon aron pagatudluan sa tanang pagpanudlo ni Kristo hangtod sa katapusan ng kinabuhi. Marcos 16:15 ngadto 16, panlako kamo isangyaw may balita ang kadtong mga musalig mamaluwas. Mo ni kabubuton sa man subwa kay nga isip nga kita mga Kristohan ato sa itugyan kini aron ang ato mga anak maluwas, ang ato mga kaigsuonan maluwas, ang atong amigo maluwas, ang mga katawhan nga imong masaysayan o imong mawalihan sa pulong sa Dios kay nagtugyan ka sa imong kinabuhi, sila usab mamalo alang sa kaayuhan sa uban nga mga tao. So unsay kinabuhing takos si panginabuhi, mga igsuon? Mao kini ang kinabuhi natong Kristohanon. Subusa kung kita Kristohanon atong itugyan ang atong kasing-kasing, itugyan ang atong mga buhat, itugyan ang atong kabubuton aron ang kabubuton sa amahan maoy mahitabo sa atong kinabuhi. Nasabtan mga igsuon, kining atong kinabuhi dili na ato ni. Pag kining lawasa mo na itong trabahoon pinagi sa pagtuo kang Kristo, siya mo'y nagmahal ka nato, nahigugma ka nato, nagtubos ka nato, ato sab itugyan ng atong kinabuhi alang sa kaluwasan sa uban. Makinahanglan makapaminaw sa mayong balita at sa kaluwasan. Tubo sa mga igsoon, kung sa may angay natong itatak sa atong naon. Primero, usaray imong kinabuhi. Ayaw usik-usiki. Ayaw paglangan-langan. Itugyan ang imong kasing-kasing, itugyan ang imong buhat, itugyan ang imong kabubuton sa pagtuman sa katuyuan sa Ginoo. Kung sa imong buhaton, nining imong kinabuhi karon. Imong ipadlog-padloy ning kalibutan hala intra ng mga ining politiko, man ni dili politiko mo'y kinahanglan katubagan nining katawhan sa tibuok kalibutan. Ang katubagan nila mao ang kaluwasan sa Ginoo. Ang politika dili na makaluwas sa atong kalag. Basta ayaw pagduol sa bitik nining politika, nining kalibutan ayaw higugmaan. Ang kalibutan kung dili higugma nga imong itugyan ang imong kinabuhi alang sa kabubuton sa imahan sa Dios aron alang sa kaluwasan sa mga ubang. Busa itugyan sa Dios ang imong tibuok kinabuhi kay kini mao ang kinabuhing takos ipanginabuhi nining atong panahon. Mag-ampo ta mga igsuon sa Ginoo. Dalaygo na mong amahan, salamat sa imong pulong nga may nakahatag og kalamdag sa among pangunahuna aron mausab ang among tumong, mausab ang among mga lakang, mausab ang among mga direksyon, na kinahanglan among itugyan ang among tibuok kasing-kasing diha kanimo, itugyan ang among mga buhat o itugyan ang among kabubuton subay ug malinya diha sa imong katuyuan. Salamat Ginoo kining among pag-ampo, yala mo sa ngalan sa Ginoo sa Kristo.